Isimbiyo Ruben Iklis, my God. Di ba si Jesus Christ sa kasadpan, wala tuhoy siyang palibot, o wala po siya tuhoy siyang kasilinganan. Maura sab ako karon. Kaya nga naman, nakita niya ni Moira, live wire ni, na nasa kwan, Jilko ba, na poste sa Jilko, na makita ninyo na ito yung ikan. Suga. Nakahiliran ng mga wire nila dito sa balay. Ni-complain ako sa matagyan ni kinuwaira kang kuan bali ex kagawad Maximo Pancito, ex kagawad Jose Remiso, ex Tetser Leonardo de Masuay, ug active nga purok president diri sa Moa si Juan Yangguren. Tanawan ninyo ang kuan nila, oh. Grabe ka ko, no? Ako nang gibukusan gani kay na delikado kay kong bata. Ni-complain ako diri sa mong purok president si Juan Yangguren. Nagtubag mi kay gusto ma jud siya nga dili patandog niyang wire kay una ko, no. Nang grabe naka kuan diri sa gabat ng area. Mo ni siya nagpamatuod nga si Jesus Christ kaniadto sa kasadpan wala tuhoy siyang palibot siyang kasilinganan. Mausap ko karon wala ko tuhoy kay nanawagan man ko sila, ha, pero nagpakabuta bungol ra jud sila. Mo ni siya nga pruba nga ako sa akong palibot wala sila motuo. Mo bitaw sa sakit palandungon nga membro sa kapunungan sa PBMA. Membro pa yun sa puno kapunungan sa Rubinyan pero walay malasakit siyang palibot. Dili kabalo mo sabot. Mo na ilisod kayo, tanawan niyo kung brandilyo. No, nagkabuk na ni siya kay ni kar man ni siya mabitan ni kar, no. Ako din siyang hiktan o kuan kay grabe jud sa kadelikado. Pero kini kong silingan nagpakabuta bungol ra jud. Nagkiniponjil ko. Pasagar pa sila ugbok silang poste bisan sulo sa area. Wala ba? Wa jud nila kita abot kung kuralo ng kana ko niya. Dili niyo sila makareading kay nama sila sa lusong area. No, tanawan niyo ng wire, nakalat ra. Mao ni siya nga kakuan dire sa akong palibot na nagpamatuo jud nga wala mituo. History is repeat itself lagi. Wala mituo, no, kay kung mituo pa lang sila sung kaduhan og kunik kon sila, ha. Pero wala jud napakabuta bungol ra jud sila nga live wire ni delikado kayo sa residente sa nagpuyo diri sa muta sa kong bata. Petindola, no? Na ba kunin ng clearance, oh. Bakong brandilya sa balay. Dol kayo. Mananggi, ayaw yun ko pero waji sila na pagkabuta bungol na yun si Juan Yangguren. Purok president active diri sa barangay Mayahay, San Jose, Tinagat Islands. Nya si Jose Remiso, kompleto yun siya pagka-termino nga, tulo ka terminos kagawad. Si Maximo Pancito, 2 ka terminos kagawad. Kining isa si Leonardo de Masuay. Kuan siya ex-Tetser o kuan pa isa coordinator pa sa Rubinyan International. Mo ni siya diri nga wala jud sila malasakit silang palibot. Mo ni nagpamato nga si Jesus Christ kanito sa kasadpan wala tuhoy ba, wala tahura. Mao gyapon ko karon kay kun nitaho di ako masilingan sa akong pagistorya hagbayan nila nagilihok. Ilaha man ning kalat di man niya kuha. Di complain gud kumo kay ikaw tag-iya. Mulihok yun na sila. Mo na kung gingon nga daghang mga tao diri sa kapunungan sa PBMA Rubinyan nagsingsing sila pa ang ilang kasing-kasing walay masingsing. Nga naman kay kung tinuray silang tao sa Ginoo Divine Master Bin Idrik Senior Master King of all Kings Master Bin Borek Junior Divine Grand Master Mas Madonic ilang jacksonan na apano silang istorya wa kung may kwarta kalukuhan. Umbay mingog way kwarta ngano nakapamahama ka nakapaniud to nakapanihapon dili na rason mingog walay kwarta dagha kwarta kaso lang all ra kay ni siya na jud ni sul sa mong area pero wala jud nila wa ko nila nabati, no. Kung sao na lang po ka kung sila na po manginahanglan nako kung dili pa nako mabati ang ilang panawagan sa kuha
Manigingon daghan nagsampit ni Hesus apan wala nabati ni Hesus. Daghan nasampit sa Dios apan wala pa nabati sa Dios. Na mga tungod sa kabangis sa kasilag mo, sikin sa pagkahay kasumbungan ko. Mao ni siya kakuan diri sa akong palibot nga nanawagan ko nila, nihanyo ko nila. Akong balay-balay pero walay aksyon. Kaya nga naman wala man di man sila motuwa lagi sa kuha. Mao ni siya kita ninyo. Ang kuno gibutan nga naguna ko pom diri. Kayo ubos kayo, delikado kayo kuan sa bata. May ang bata na ko gamay pa. No, anong area diri o. Mao ni siya. Kalala diri sa akong palibot nga nagpamatuod jud nga si Jesus Christ sa kasapan wala to siyang silingan, siyang palibot. Mao gyapon ko karon diri sa akong yuta na tawan sa Purokdos Barangay Mayahay, Metro San Jose, Dinang Islands. Sa bagay ilado jud sila kay daan naman ko nagingon nga kung dili aksyonan i-upload ko sa YouTube. No. Gabok na no. No. Nagabok na kung kuan kay kuan man sa tubig diri amo ni kung hugot jud kay niyo no. Dili na nimo makuan halos kay grabe kag gutok. Mao ni siya nga mao ni mga tao diri sa Ginoong Dios nga niya diri nga dili jud angayan ba nagsingsing tahay sila active gunuhay pero walay malasakit silang palibot bisan i-istorya nimo dili maaksyon kay ngon lagi ko grabe active purok president sa barangay Mayahay kayon dayon kuan upat magun sila nga puro jud tana nila ba na nangulungkulan sa barangay kay ang isa ex kagawa do ka termino, ang isa jud kompleto sa termino tulo ka termino, ang isa retired teacher, ang isa karon active yung purok president pero ang ilahang hugaw o kalat diri sa palibot diri sa bahay jud mismo wala jud nila nabati kung panawagan. Dugay na siya karon pa na ko ipakita ninyo karon November 20, 2020. So kamo mga nanood karon tanawan niyo ang palibot. Nakuan na sila kalat ilang wire sa Jilco. Pero walay action po sa Jilco. Kaya nga naman, mga manediri ikaw mo complain, kinala pa magbayad pag service fee nila. Nga dapat free man sila. Kaya nisulo sila diri sa yuta. Wala magana sila nagbayad sa mga binulan. Mga nagkalat ba, grabe ka kuman diri sa palibot. Mga nag-ingon ako ninyo nga si Jesus kaniya to wala tuhoy sa yung palibot siya. Kasadpan maogya po ko karong wala po ko tuhoy sa kong kasilinganan diri sa barangay May San Jose Dinang Islands. So, history is repeat itself. Ganang buhay sa bato sa atin. Thank you po na marami.